Kana bitaw ang imong bana mangabit nya maingon day ka kani makaambit na sad ko sa pag-antos ni Kristo. Ay iniguli na niya siya ni arang nagpaambit nako ni Kristo ay. Dili pay kay ka salamat Ginoo nakaban ako hingabit. Niining kalibutan nga gisanapan karon sa krisis. Niining kalibutan nga gihasol sa daghan kayong gubat, kagubot o katalagman. Daghan kay mga tao nga bati na kaignaw. Lingi ay mong tupad. Pangutan ay natanaw nimo sa kong naong guwapo o guwapa o bati. Nya purting paningkamot sa mga tao nga monindot gyud ang naong. Siging discovery anang panindot sa naong, colors buhok, kis-kis kilay, mga tato na puno na tato ang mga lawas mga tao. Sige yung paningkamot nga monindot ang naong. Pamutang ang mga arios, ang dunggans, babay, ngabot ng aring arios, tindaghana, pangawit, bisan asa na mga kwintas-kwintas, apil ng tiil, butangan pag, masalingan na mga angklit, haron lang yun, monindot, pero nag-anam gyud kabati. Bisan kay des kaminyoon, wa gyud mag-anam og kanindot daghang na nagbuwag karon. Ngano man bati nakaignaong ang iyang giminyoan. Yang sa may hinungdan ani. Hibaw mo kay wa ta mo sunod ni Kristo. Si Kristo nag-anam kaduol ang iyang kamatayon, ni sanag hinuon ang iyang naong, minindot na hinog maayo. Si Esteban ang atong unang martir sa dihang gibato siya, nakita sa mga nagbato niya nga mihayag ang iyang naong murag anghel. Si Saint Francis of Assisi nihayag sang naong. Si Mother Teresa of Calcutta nihayag ang naong. Nag-anam og katiguang si Mother Teresa, nag-anam na gid hinuon kadaghan ang mga taong mangandoy makakita niya o mukuyog niya. Kamo mga asawang nag-anam nagkatiguang, nag-anam na bag kanindot inyong naong? Ni anam bag kasuod ang inyong bana ninyo o ni anam og distansya? Nausan mong mga bana, no? Mao na ngano man, nganong si Jesus nagkaduol na noon siyang mamatay, ninindot naman ang naong. Nagkatiguang ang mga santos sama ni Saint John Paul II, bisag gaagas ng laway, kurog-kurog ng kamot, millions of people lang yapon ang mangandoy nga mutambong sa iyang misa, bisan asa siya moadto nga nasod. Nga naman, tungod kay amo kibaw? Wasag ko kibaw. Pero akong bana-bana, kining gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga niingon siya, gibuntog niya ang gahom sa kamatayon og pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Kining mga tawhana nga akong gisgutan, gikan ni Jesus, ni Maria, hangtod sa mga santos, gibuntog nila ang gahom sa kamatayon. Unsa may gahom sa kamatayon mga igsoon? Una, tagaan tag kahadlok, hadlokon tas kamatayon. Igsunod ana, saman, maguulta tungod sa kamatayon. Ikatulo, madugta ta, makalabira ta tungod sa kamatayon. Kisa may ganahan na, di ba? Ngilingay mong tupad. Yung na gusto kang makalabira. Sige, nangutan ako no. Kanang wa mulingi, hapit na makalabira. Unya, tungod aning atong kahadlok sa kamatayon, diha dapita nabati ang atong kinabuhi. Muna, ang gusto ni Kristo, buntogo nato ang kamatayon sama niya. Huwag tanga ng kahadlok sa kamatayon. Kaya ba? Dili.
Kinsa dinhi ang din-agyod mahadlok mamatay. Kamot. Tuay ni isaw sa kabuk. Ang tupad ana pangutan-ana siya na okay ra nimo mamatay imong anak. Okay ra gyud. Okay ra nimo masunog imong balay. Okay ra gyud. Okay ra nimo mas stage 4 cancer ka. Okay ra gyud. Kana congratulations. Pero naay uban di na ko mahadlok mamatay. Siya niya og mamatay imong anak nga graduating sa college, simbako. Hadlok di ay. Mao na ayaw kahadlok sa kamatayon, buntuga. Ya unsa may una gyung buhaton aron mabuntog ng kahadlok sa kamatayon. Matud pas tubag nato sa Salmo, O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ibutang ang imong pagsalig, ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Kinsa man ning Ginoo, mo'y nagbuhat sa tanan, walay sinugdanan o walay katapusan. Niya ang tanang gahom o himaya, o ang Ginoo dili mamatay. So kanang tanan nga mamatay or matapos ayaw gyud salig. Kanang imong tupad mamatay na dili. Ayaw salig ana. Kanang imong balay, sakyanan o yuta matapos na dili. Ayaw salig diha. Kanang imong kwarta matapos na dili. Mahurot tapos gyapon na. Kanang imong naong mamatay na dili. Ayaw salig ana. So tanan nga matapos, tanan nga mamatay, ayaw saligi. Usa ra gyud saliganan nga di mamatay ang Ginoo. Muna kamong mga bana ayaw na mugsalig anang inyong asawa. Kamong mga asawa ayaw na mugsalig anang inyong bana. Kamong mga anak ayaw mugsalig anang inyong ginikanan. Kamong mga ginikanan ayaw mugsalig anang inyong mga anak. Ngano man kay mamatay ra na anytime. Way siguro karong taod-taod. Moto na hadlok ang mga apostoles kay sige maghisgot sa Kristo siyang kamatayon. Nahadlok. Siya tanawa ragod ninyo. Mamatay bagod ko. Mao ni mahitabo nako inig-abot na anang kamatayon. Naiuban ninyo diha, makita man diri nangatog, nagana. Unsa man na siya? Paila na nga padong nas kamatayon. Kana bang di na ka maminaw kung naay musulti nimo? Niingon ra ba sa atong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya, nya gasigi na magagtugtog. Mura kag nagpractice nagpatay-patay. Ayaw na sa ligi, katog mga ganyan nang naglingkod. Unsa na kang musalig ka na. Ikaduha, biyai ang tanan. Biyai gyud. Sunod sa Ginoo. Muna sa unang pagbasa, si Abraham sa edad nga 75, way anak. Giingnas Ginoo, biyai ning imong nasod. Sunod nako kay padtuod ti ka sa yuta nga akong giandam para nimo. Nibiya si Abraham way daghang kawili. Mituo siya nga ang Ginoo ra gyud sundon, biyae ginatanan. Saban. Andam na ba mong mubiya? Hoy. Andam dili. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon biyaan na tika. Sige. Tingnan. Ano yung tupad ba na? Biyaan na tika. Niya, maingon na siya. Lupad itong animalak. Ayaw biya. Tungod kay gusto kang mubiya. Mubiya ka kay gisugo kas Ginoo. Mao na isakto. Ang kuyaw kung mubiya ka kay gisugo kas kwarta.
Daghan kay karong ni abroad. Sorry ha, kamong nas abroad, dako ra ba kay mong napalit nga slots? Daghan ninyo, sorry to say, ni abroad kay gisugo sa kwarta, wa suguas Ginoo. Bitaw. Bisag sakit pader muadto ko sa abroad para lang doon ako'y makit-an nga para sa kaugmaon sa akong mga anak. Kay dinhi pader lisod kaayo ang pagpanrabaho. Gamay kay sweldo. Ana. Muna ang gasugo ni mo dito kwarta, patay ka diha. Mas stress ka. Magkagubot pag yun imong kinabuhi kay nakasintro mas kwarta. Kanang gisugo kas Ginoo. Nay mo ingon ako pader, unsaon ako pag sigurong gisugo ko sa Ginoo nga mo abroad ko. Nako kanang ang imong pag-adto dili aron mangwarta. Dili kabalaka, worries ba? Worries. Kabalaka sa kaugmaon sa imong pamilya. Kung dili, niadto ka kay gisugo kas Ginoo pagpangalagad. Sa may imong profesyon, nurse. Wa bay ospital din siya, naa. Naku, way masakiton siya, porting daghana. Naku, ay nag-abroad diri na. Ana. Ay, ato mga ospital diri ay. Usa ka nurse nagatiman og tag 20 ngadto 30 ka buok masakiton. Dito sa Amerika, usa ka nurse, usa ka pasyente. Dinhi, usa ka nurse 20 ngadto 30 ka pasyente. Labi na gid sa atong mga sad to say sa atong public hospitals. Arang-arang og jutay ang private kay 5 to 10 patients ra. Pero adto ka sa public, ang uban gud iksahan na lag bayud sisik. Oh, imna na. Ma'am, akong pasyente. Ay, unya. Tuwa naman itambal akong gihatag dito. Ana ang taon ay. Mga doctors di nakaraon sa pasyente. Ang pasyente 24 hours gasigig agas ang dugo, gipahigda lang sa kilid sa sidewalk. Kay wap ay doktor nga mo abot. Nabangga intaw sa balhabal. Nya. Unsa man na? Call for service. Ya. Hilom lagi mo. Ang resulta, pari mo'y tawgon. Pari, siging badli sa agtang. Ana nga rislana. Igbiya, pidok ng ginhawa. Ang pari wa mo tambal siging tiwas, matiwas unta ka, matiwas adi di sana mo isulti ay maluwas unta ka dili matiwas. Sipiat akong utok no, kalimot ko. Maluwas unta ka pinaagi niining Santos nga paghilog mo na isulti na mo. Unsaon wa naman maatiman kayo di tiwason. O nang mahog mo na siyang murag katawanan pero tungod man gunis atong kabalaka wa na hinon ma-focus ang atong kuan atong paggamit ba sa gihatag sa Ginoo. Mo na si Kristo giunsa niya pagbuntog ang kamatayon, iyang gibiyaan ang tanan aron mosunod sa kabubuton sa Dios. Si Maria mausad. Nya ikatulo, diri sa ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, muambita sa mga pag-antos ni Kristo. Kanabitang ang imong ambisyon, makaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Lingaw kay ka ana, wala gyud kay stress ana. Kanabitang ang imong bana mangabit, nya maingon day ka, kani makaambit na sad ko sa pag-antos ni Kristo. Ay iniguli na niya ni arang nagpaambit nako ni Kristo ay. Dili pay kay ka, salamat Ginoo, nakaban ako hingabit. Di ba? Magpasalamat na ka kay nga naman nihatag siya nimog kahigayunan nga makaambit kas pag-antos ni Kristo. Kay mao man day na ang atong tumong. Mao bitaw karon Lenten season, sige tag handom sa pag-antos ni Kristo, magsige tag way of the cross, ini ka kuan, ini ka Bernie Santo, ay nakana kada Bernes. Aron makaambit ta ba atong mapamalandungan ug unsaon pag-ambit
Diha sa mga istasyon sa kasakit ni Kristo, stations of the cross. Kaambit ang tatagikan sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagkamatay. Ana, gilingay mong tupad og nagduka kablita. Naganahan kang makantos. Lagi na. Lingi ba imong tupad ina ganahan ka magantos? Nya mulingi din nimo kay imo man ang asawa, dugay na. Ay kablit diya. Kamong mga ginikanan, paglipay mo kung ang inyo mga anak mahimong tapulan, addicts, computer, bugo pagyug kaayo, dagko pagyug kaon. Paglipay mo, ingna kanimoy anak makapaduol gid nakos Ginoo. Ay mo pagsigig yaw-yaw, sig pangasaba kay kana opportunity na nga mabuntog nimo ang kamatayon. No. Kanang inyong buhok nga niuba na ayaw pakuluri. Aron kada nimo tan-aw sa samin, magantos ka. Kay mao nay makapahimo nimong suod ni Kristo nga nagantos para nimo. Kanang imong kilay nga nagkanipis na nikatag pagyud, ayaw kiskisi aron kada nimo panamin magantos ka. At sa imong naong mismo naa na ang imong kahiusa ni Kristo nga nagantos ug ang naong dili na hitsurag tao kay napuno sa mga samad, latigo ug tamparos. Hilom lagi mo. Ug naay ibaligyang slat paglipay kay magantos kag palit. Unsaon man pagantos og palit sa slots, ayaw nag-snacks, ayaw nag-inom anang soft drinks, ayaw nag-sigarilyo, ayaw nagpatad anang swertres, ayaw na sigig sugal anang manok or tungits or madyong gikan aning adlawa hangtod inig Easter Sunday. Unya ang imong makolekta nga matigom nga budget nimo para anang imong gasto-gasto para malipay ka, tigumatanan ipalit og slot. Kana mo transfigure ang imong naong, hataga na ni San Vicente Ferrer og sa to daily abundant graces. Tisting kamong mga bata siging duwa anang computer, ayaw na mo duwag computer hantod Easter Sunday. Nya kanang inyong budget anang pagsigig duwa sa computer, ihog ng alkansiya inig Easter Sunday inyo ng ablihan ipalit og slot, mo transfigure ang inyong naong, apil ng naong spare kani kadaghan slots. Happy Easter, pader di ako'y gida pader, Happy Easter para ni slot. Iya nya luspan na kay naong ba kay wadyo ka mukaon nganong dako lagi kayo ni ter, dako lagi kay ni day siya. Ano luspad man kay sa fasting. Nya akong budgetanan, akong gitigo mo na pader. Salamat ha, iniglingis pare, wa na kadiha nakuyapan na. Hilugan na yon, maluwas unta ka. Di ba? Transfigure na yun. No? Naot pa unta. Manindog ta.